Igsoon hinumdumi sa kanunay nga wala kita na tao dinhi sa kalibutan aron magpili kita kung kinsa ang atong alagaran. Kung dili gipili na kitang daan sa Ginoo, sa wala pa ikaw na tao igsoon, gipili na kang daan sa Ginoo. Tungod kay dunay maayong tuyo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. 1:15 bersikulo 16. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsa inyong pangayoon pinaagi sa akong ngalan. Igsoon ato gayong hinumduman sa kanunay nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dili kita ang magpili kung kinsa ang atong alagaran, kun dili ang Dios mismo mo'y gapili kanimo, kanako, kitang tanan. Ang Dios mismo mo'y gapili igsoon aron kita mag-alagad ngadto kaniya, aron kita mosimba ngadto kaniya. Tungod kay dunay dakong tuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay gusto niya nga mamunga kita og daghan, bunga nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Mao kanang iyang pulong igsuon nga ato gayud kanang i-share atong isangyaw ngadto sa atong isig katao, ngadto sa atong isig kamagtuto, ngadto sa atong maigsuon diha ni Kristo. Aron usab masayod sila sa kamatuoran ug kana nga kamatuoran mao kanay maghatag kanila og kagawasan ug mamunga usab sila sama sa imong pagpamunga ug bunga nga mulungtad. Hinumdumi sa kanunay igsuon nga dili gayud kapasagdan sa Dios, mangayo lang ka bisag unsa ngadto sa Ginoo, pinaagi sa ngalan ni Hesus, ihatag gayon na sa Ginoo diha kanimo. Ubanan ka kanunay sa Ginoo ug panalanginan ka kanunay sa Ginoo. Dili ka gayon talikdan ug pasagdan sa Ginoo tungod kay pinili kaniya. Busa ayaw ka balaka ug ayaw ka hadlok, salig kanunay sa Ginoo, ampo kanunay sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo mao gayud kana ang magtudlo kanimo. Yadlas sa tanan.